What's up, Super Fam? Super Mega Bay is in the house again. And for today, mag-istorya lang ta kayo mamaputay lang kay ang atong diop-dugay pa man next month pa man. Nya nag-init ko og snacks karon nya kay medyo init pa man siya, di pa man siya matato makaulta. Magamay lang mag-share lang ko ninyo gamay ba about sa kanang sa in a relationship gani ba kanang mga bayi or either laki bayi laki dili lang pud nato ali-alihan ako na bang dapig-dapigan it's either abi kay laki ko mo dapig po ko sa laki abi pay pud sa bayi mo dapig po sa bayi. So una niya ako ang i-share ninyo Super Fam nga so kung naa gani usa ka tawo nga mahigugma kayo ninyo nga halos na gani iyahang time, iyang panahon ato na nimo igahin no. Please higugmaa po na og balik ang tawo ngayon ana kay once ngani na nga tawhan na dili na makabati na siya nga wala nimo siya hatag og importansya kung matauhan na siya nimo, kung matauhan na siya nga wala kay pakiniya, I'm sure nga kanang tawhan nakapuyon lang pud na siya. So matud pa nila sa istoryahon sa mga kaniadto kaya ang kasing-kasing matudluan raman guna sa banang giingon sa una nga yung mga kuan nga ma-develop ra madugay kana ganing LDR nga no mailog pa man na ubang bayi di ba tungod sa develop nga natudluan lang kasing-kasing sa rugay pag in-effort sa mga tawo ya nganong kana mag-effort nga tawong inyo ha man ibaliwalaon di ba bato lang kay mo kasing-kasing. So ang ato lang ani nga kung naay usa ka tawo nga willing or andam nga mahigugma nato nga iyang sacrifice ang taniyang haros yang oras, although busy man jud ta tanan no kay naman jud trabaho trabaho dayon magkapoy man jud na ato lawas basta trabaho na. So ang ato lang nga mo give way lang sa sa katawo ko nag-effort siya nato ato pong balusan og love no kay dili baya lalim nang magahinta jud og oras para lang yun mabates atong palangga kung unsa ta kasinsero sa gugma. Dili lang ingon ani nga sistema ha nga ingon ana nga ako ikaw ga effort ka nako onya mo ingon ba nga bali na niyang effort sa imuha anya ang imong ito bag maorane kay gisubalit ikaw di ba sakit lang kaayo no nag-effort kas usa ka tawo yang isulti niya nimo mo ingon ra nga gisugo ba et ikaw what muna na siya ginaingon diha nga gipakita gani niya ang yang effort kay nahigugma siya nimo kay kung wala pa na gugma ay ambot lang sa imuha di ba muna siya ang kuan true love about sa effort. So moong naitawo sa around ninyo kung kana siya na in love nimo or else uyab na bagyod mo unya todo effort na siya tawhana atagi po taw bili po nang yang gibuhat di ba? Okay once ka na nga tawo nga kanang todo effort imo nang baliwalaon I'm sure I experience it nga one day ang iyang presensya na pod imong pangitaon unya maglisod na ka og pangitaan na nga klase sa tawo kay bulungon na kay ning kusog ang effort karon di ba? So mao na siya karon ako i-share nga once nag-effort nimo ang imong uyab or ang imong hinigugma in a relationship na ka og sa katong mga uyabay nga nag-effort pod depende na nimo basta ang importante kung in a relationship na ka nya ang imong partner or imong uyab to do effort sa imuha kuan bayle lang pod anang sumbali ka lang pod ug makay dili lalim ang effort muna siya ang among pag-shows among love ninyo nga mag-effort may dili lang kay puro kilig lang ta naabot ay effort di ba? So maura to and more na ko ka-share kay murag ibugnaw na akong giinit kay para mas bye bye, thank you.